Gitawag ta kanunay ang atong simbahan diya sa pagtuo sa atong simbahan always inviting us, no? Pagpahinumdum nato mo nang unsay nahitabo sa first day of preparation sa Holy Week unsa tong adlaw? Ha? Unsa to? Miyerkules sa Badles, no? Ang Ash Wednesday. Ngano gitawag ba nag Wednesday, Ash Wednesday? Kay ang iyang preparation nagsugod sa Miyerkules sa Badles ug mulanat og 40 ka adlaw ngani sa Semana Santa agi pagpangandam sa mga balaang adlaw nga mututok ta dili sa atong kaugalingon kundi asa ang atong destination, atong padulungan. Kunya atong gi-connect sa mga gatherings o sa mga pagpaambit nato ang atong tagsa-tagsa ka pag-ila sa kaugalingon, our identity, di ba? Our identity. Ini kahuman ang identity nimo aron mo lambigit kas uban ang imo podayon gitawag responsibility. Ang imong kaakuhan sa usag-usa nga mao unay atong magunitay sa kamot sa usa ka panaw balik sa Ginoo. Ug susama ni atong gibutang nga the train of life or our journey na sa train, usa man to ka train atong tanaw na wala mabutang, daghan putang mga trains. Dili lang usa. Kato siya, gipakita lang to ang katapusan nga the train. Muatras ta ni ana, ang unang train na to, munang train. Kita mo nag-train, di man tagi-train. Di ta kasugod. Di man tagi-train. O mo na, sugod kita ana. Ang matag-usa na adya nanukad sa familia. That's our first train. And we are trained. Ang atong kuyog, ang mga pasahero sa atong train nga pamilya, ang atong ginikanan, ang atong igsuon, ang atong sakop sa panimalay, itong extended family, kanang itong mga in-laws, relatives, no? Tanan. Nya susama sa gisakyan, no? Ug nato karon nga magwa na sa ligid apan nagdagan ang panahon, ang higayon. Unya giunsa man sad nato pag-interact ang gitawag natong co-passengers in that first train nga gitawag og familia. Di ba? Ano na ito makita? Kaya nighuman niya nang gitawag og first train, natay connecting train. Mara ba connecting flight, no? O unsay tawag ana og aeroplano? Flight, no? Flight. Uy, na-delayed ko sa akong flight. Musakay kag barko, unsay tawag? Ayo na pa mo. Sakay kag aeroplano, flight, no? Na-delayed ko sa akong flight. Aton po ko sunod. Musakay kag barko, unsay tawag ana? Ha? Float. Lutawgod. Ay, pagmata ra ko nyo kay nangatawag ng uban, no? Tora, oh. Plano, no? Flight, barko, float, o truck. Ha? Ha? Ang truck, flat. Ma-flat tire man na, di ba? Anyway, dagang pamagi, basta kagitawag og biyahe, panaw, journey. Ang unang journey na to, diha sa itong tagsa-tagsa ka panimalay. Kita ang mga pasahero sa atong first train. Inikahuman musaka ta the train of life, the train of faith. Sunod, asa sunod? Kapilya. Di ba? Naman ang hisgutan sa mga gatherings ito. Nga ang nahitabo sa atong pundok sa pagtuo, nga gitawag og kapilya, review ni sa kadaghanan. Gitawag og kapilya kay kapunungan sa familia. Gitawag kapilya. Ngaron madako-dako, inaton pagani siya ngadto sa parokya. No? Ang dako-dako nga train. O ang katapusan nga train, makita na to nga lalain, manghunong, lalain na napanlitan, unsa may atong i-apply na sa pananglitan. Natay usa ka direksyon, pero lalain taghugna sa pagtubag ni ini og paghunong. Mo na gitawag na to og sa atong
Kristohanon nga pagtuo ang atong tinagsatagsa particular judgment. Dili man ta magdungag kamatay, ganahan mo mudungan tag kamatay. Pag una lang uri mo diha. no? No, mga matay ta mabiya ta sa kalibutan pero di kita kasiguro magdungan ba. Ang uban anak panalitan, ningon din nga, watag yung kuha, pag anahota ko, naguna noon ko. O, di ba? Etc. Ang uban sa dali kay mo pil ko niya kay wa na siya kauban sa iyang panaw, mo nang inaghilak makatawa ko ng uban bitaw kasagaran sa mga ang tagaanta mo sa ka kuan hitabo no sa si Marista pa mi college pa mi nya naay mga pare ng ilang mga kaila kami monganta dito sa inig dayong lubong ba ni misa nya hatod gyud dito so dahi gayon nga gihatod ginamo kay kaila mas mga pare sa nganta sa mi dito. Sa misa pa lang, sa chapel, sa kanang chapel, sa college pa, kanta na dayon. Pagkanta na, kay tanong-tanong pong kanta, no? Kanang sa Our Father na ba, dapin ng human nga, Our Father, pagkanta For thine is the kingdom. With blending, mas mga sibarista, anak. Nihilak ang byuda. Hey, kata ka, nimala ka! Anong kibiyaan ko, nimala ka! So, magiblikas mo niya yung bana dito. Gibiyaan ko na yung animala ka. Ayaw ko kasabot niya. Kaya tanong may kay wala git ka magdahom. Nga nga na, so, naputol among kanta. Nagpugong-pugong may katawa. Kaya nagkatawa magina na. So, nagubagid ba nga? Nindot ba ka kaya na ikatawa simbahan? No? Kanang dapit nga wa ka magdahom ba nga mahitabo. Nindot kayo na ikatawa. Kanang mananabtan o gitik-gitik ka ng manabtan. Di mo katawa na. Diba no? Nagkatawa may pugong-pugong. Tapit mo human. Lingi na so ang mga tao ni tanaw niya siya nagitanaw kay ni kuan man siya pataw siya may tanaw sa mga tao puno ana siya iba mo siya gibuhat niya nikatawa siya apil pagkalibuga ginako tong mga situation atong i-fast forward nahan gibutang na siya ang sikat kayo nga lubnganan sa una kanang dul sa Talamban bitaw Sim Park mao man ay sikat-sikat nga Memorial Park. Gihata dito sa pagato na sa namo dito ilubong na si anak ba pagdayon na sad kantahan na sa namo lain pod nga kanang and I will raise him up ni siyagit na sad siya ni siya mukuyog ko ana pag yun mukuyog na po kuno siya ganiha gitawag ning animal yakon mukuyog siya mukuyog ko kana di ba lamlaw man na 6 feet below the ground di ba lamlaw man kuyog. Naon sa pag-unsaag, nabatoy ni Siko niya, o nahagbong ba siya sa tanaw, mukuyog, nahagbong siya dito, nitong tang susulungon. Pag yun niya, mukuyog, nahagbong siya, kuha ako. Ay, stupid. No, sahay, libog, di ba? Nangiyota, natay direksyon, o nanata diha, libog. That's our life, still here on earth. Amen? Naghantag kabalakad, hantag kalibog. Ngumunang mangita gitawag og sa atong panaw bisan pagpamilya, bisan pag natahigala tanan ana, na ginatay nindot nga naa kay gitawag og soulmate. Na kay kuyog pa nga istorya nimo mo nang des pamilya nang banag asawa, ginikanan og anak, na kay pares pa your friends at tanan nga makaistorya gini mo unsa nahitabo sa imong kinabuhi ug siyang kinabuhi asa mo padung. Ug mo nang mobalik ta sa mong train o sa mga sakyanan atong pagasakyan mabas ba siya mabarko ba siya panalitan o natay tapad kanang kumon nga kuan panalitan di gina kalikayan nga mag-istorya mo di ba no ug nahigayon ang mga istorya makahilak napoy uban pod makalagot napoy uban pod bisag unsa la istorya apan ang kanang istorya makahatag baka nato na siya o kusog sa atong pagkanaog. No? Nabatay gibit-bit ba? Nga makadasig na nato, nindot ka yung sharing, oy, kaya nakatabang na kung asa ko padong. O sa ato, sang ginabuhi nga ni, tanaw na to, kay panaw man na to, unsa itong mabit-bit nga sugilanon sa usag-usa, diha sa atong pagtuo, sa pamilya, sa kapilya o simbahan, nga atong paminawon ug atong kuptan ug atong pilion asa ana ug duha ra gyud ka matang sa sugilanon nga atong makuha aron makatabang sa atong direksyon sa kinabuhi
ang grasya ug ang sala. Muna atong gitawag og kusog, no? Spiritual power aron makapadayon ta sa tong panaw. Na ang grasya. Kung sa may grasya nga gibilin sa Ginoo aron makalahutay sa tong panaw. The 7 sacraments. Ug naapot spikas ato sang away unang 7 sacraments. Ari po tas tugbang nga makababag nato gitawag og 7 capital sins. Yang gaan ni sa mga santos ang ilang pagangga ni ini gitawag og the 7 horns of the devil. 7 kasungay sa demonyo nga atong tan-awon og ato baning gibitbit. Og ang laing 7 po the sacraments, wa na to bitbita, pili ta ana nga sa human sa atong panaw unsay atong gibitbit mo ni atong maghatag og padulngan. So unahon na to, lakbitan na to kay wa kay ni maklaro apilis pagtulong sa simbahan. The 7 capital sins. Sin or sins, no? Unsa may una, review na to ha, tan-aw to ang mga detalye ni ini kay basig wa ta kasab kuan ani. Una, P, pride. Pride. Gibutang dire, nagakita may og na po i-connect sa bag-ong tubo karon, no? Ang ilang mga gitawag social platform, di ba? Pride, ang gibutang da Instagram. Unsa man sa mga batan-on, unsa may purpose sa Instagram as platform, social platform. Ang gi-focus ang iyarang kaugalingon kanunay. Gikan siya pagmatas, paglihok, tanan. Iya na ganda tanan. Bisan pa siya siguro maligo, malibang, whatever, tanan. Ato na yun. Ako na yun. Lain, ako na yun. Ako yung sikat, ako tanan, ako. Ang muna, Instagram. Instant nga gram. No? Di ako yun. Og mao ni usa sa mga gitawag og makapatay kay sungay man sungayon ang grasya nga makasantos ug mamatay ang atong kalag. Di ba, Garbo? Padre, kasao ko padre, akong sa padre Garbo. Oh, ang nabuhat ni mo sa imong Garbo. No? Garbo. Ng garbo. Sa version na nagkataas una, pagkagarbo, so, I don't know, say, etc. Kisay way garbo din he. Jesus, kamot. Diba? Natay garbo, pero gamito na itong duha, garbo, o imo rin kaugaling din na mao. Kanang mapasalamaton ka sa dili mo. Mo na positive nga pride. Kana bang garbo na ko nga ako binunyagan. Di ba? Dili ang ako. Kudili ang imong gipasigarbo ang grasya sa bunyag ganaan nimo. Mapasigarbuon ko nga ako itagaag kahigayunan nga makaalagad sa katawhan. No? Dili mo punting nimo. Muna positive nga tugbangan. Pero kasagaran, ako. Di ba? Daghang ako, no? Sa naging ano yung mami? Sa I, sa ito mami? Silang I, and the rest goodbye. Sunod, ang mahuman na ta. Laya pa ni mga magamay lang, mga duharan na kauras, no? Next. A, unsa nang A? Anger. No? Garbo, pride, garbo, wrath or anger. Pareha na ang karaan nga sa kasuko. Anger. Mangita ta og higayon nga ngita hala sa din ang suko, no? Namo ginungutahan ako in the Gospel of John chapter 2 na manay gitawag katong hapit na siya itugyan sa pagpasakit tong Ginoo nay usa diha ka perikope no usa ka segment diha nga gitawag the cleansing of the temple. Usa nahitabo
Pag-ato na Jesus dito sa templo, kakita siya nga ang templo to ay namaligya, to ay mga mananap, to ay mga money changers, o siyang gihimo, gipakita ni Jesus ang iyang kasuko. Di ba? Og ningon ang mga mga nagkomentaryo sa balang kasulatan, nasuko man to si Jesus, nakasa to. Sa ato ding pangutanon atong kaugalingon, kanusa ang kasuko nga makasala nimo o dili makasala. Kay usa man isbabag sa pagpangalagad sila kay kasuko, di ba no? No, ako address si kasuko panalitan. Balita ikaw diha ginikanan, ikaw pangulo sa kapilya tanan sila kasuko. Magpiting ta. Ngano karon mo ni abot? Ang gigi mo. Sila kay kasuko asam ta padong ginana. Di ba? Ano ka? So, tanaw niya kasuko. And we look the model of Jesus handling that anger. Yun sa niya pag-anger niya. So, ibutang na to, sa templo. Nganong nasuko man to siya? Ang yang kasuko, ni pahungaw sa unsay tinuod. Sa ato pa, nos aman di ay makasa ang kasuko. Mahimong sala ang suko. No? Anger, as any other feelings, ba feelings man? Suko ko no? Suko ka? O suko. Happy, joy, anger, love, tanan-tanan. Feelings man na siya. Oh. Kana siya, di pa na mulihok itaw nag-neutral, hanapas tunga-tunga, di pa na sa nasuko. Kano sa ang kasuko, mahimong sa? One, tanaw na to ha, labi na ang mga dala o katungdanan, sugod sa pamilya. Mahimo nga sa ang kasuko, kung kini, unas tanan, makadaot nimo. So, sa pagiha. Kana bang maiba mo sigilag ugom sa kasuko ba? Ha? Kana bang mga mapailobon kuno? Butangan ko kuno ha? Ang yangan mapailobon, yung apelyido kuno. Ni kasuko niya, ay wala, nasuko ka. Wa. Di ba? Ya, sungugon man ka. Nasuko ka ba? Nasuko ka, sister? Brad, wa ko masuko. Nasuko gana siya. Nasuko lagi. Wa lagi. Ada nasuko na. Hawa! Sige suko. Sugi mo nang kuptan ng kasuko, nga neutral feelings na siya, din mo ipadayag, nakasa ka sa imong kaugalingon. It's killing yourself gently. Hintayan na to na, usas ba ka na iya sa Pangulo, kasuko. So kinahanglan imo din ng ipadayag, no? Una, makasa sa kaugalingon, kasama ka. It's like a suicide, no? It's killing yourself. O kasagaran na di ko mutanaw sa tao, ha? Di ko mutanaw, duko-duko lang ko. Kasagaran ning mapailubon nga nakasa sa iyong kaugalingon, kaya di gustong makasa sa uban, iyan lang kuha na. Kining feelings, kining pagbati, naaman nagtugtog, mangita, mo naman tagbulkan ang atong lawas, mo naman nagbulkan, mangita, natural opening. Di ba? Ang sa mga opening ito, mata, ang mugawas ang iyong sukos mata, lugpad ang iyong mata, mugawas ang iyong dunggan, mugawas aso, mugawas ang iyong baba, atos pulong, di ba? Mugawas gina siya, muhungaw, mubuto, gyud, mubuto. Ang uban, kuptan nilang maayo, gyud, di gyud, kaya aron, nindot ang imong image. Ay, nagawa na ito, kanumal mga tuhan na. Naglakaw na nila, mo po kay pagyaw-yaw. Wa sila kadungog sa imong yaw-yaw. Ano gon? Mo nang kuptan og maayo, og sa pagkupot nila na mo iskapo magining pagbati sa kasuko, mo alisngaw man, asa man padung alisngaw, ubos taas. Asa man mo alisngaw? Abli kag kaldero, asa man mo alisngaw, ubos taas. Taas ini alisngaw na init man na. Munang mga sunog, ang parte siyang lawas, muna kasagaran na mga mahilumon kaayo, mga upaw na. Ano ko makilabot ha? Sa pangutanon ninyo, mga doctors, ako makilabot ha, no? Di ko mutanon nyo diha. Kanang, pungan ang kasuko ba? Ayaw anak, masuko ang Lord. Ayaw, okay ra gid. Sige, mugawas mo gina, mo aso-aso na siya. Hangto na nangabot ni mo, managabot sa inyo. Madali pag nagkalarag, kaya ni aso pag yun, sus, kalagot, ni mo tawahan mo na malarot. Yan sakit ana gitawag og nay sakit ana ang generic sickness ana gitawag HIV. Wala ka kuyaw no? Related to AIDS, di ba? HIV. Unsay meaning ng HIV? Yeah, you know sana basta related to AIDS, di ba? Dili na mao. AIDS
HIV hair is vanishing. Wa ko manghilabotan, di ko mutanaw ninyo. Ako lang, matabang ba aron dugay ta mahurot tutumbuhok. Ito, no? Joke, pero truly, no? Suma na siya. Nga tungod kay aron dili ka makapasuko sa uban, imo na lang taguan apan nakadaot kas imong kaugalingon. Take note. Ikaduha, kano saan kasuko nga mahimong sala katuuna sa imong kaugalingon. Sunod kung makadaot ka sa imong isikatawo, nga ni kasuko nimo, singkahan nimo siya, kasabaan nimo siya, tulisuko nimo siya, imong balikason tanan-tanan imong tungluhon tanan. O nagasaan na ka? Di ba? Character assassination, kasabaan na ka. Hatag na ka judgment. Since either imong pugngan, makadaot nimo, or imong isulti, way lipod-lipod, nga maka-islag po sa mga tao, balik ta sa model ni Jesus. Kung saan yung gihimo, tanaw na to, para ang anger, no? Dili i-control ang anger, kundi handle it carefully and properly. Like Jesus did. Kung saan yung gihimo, nasuko siya kay ang balay alampuanan, wala na himua nga balay ampuanan. Gihimo ng merkado. Gihimo ng anak ng maligya, nag-ilisanay sila. Kaya ang ilang ingan na hitabo nga maghalad man sila, no? In Jerusalem, that's the big temple. No? Usa ato sila sa mga gagmay nga ilang kanang gitawag og balay, alampuanan mo na gitawag kapilya kasi sila balay, no? Pamilya, kapilya. Kanang kapilya lamon madungog na to gitawag og sinagoga. Mo na ilang equivalent sa kanang kapilya sa tua, no? Pamilya, then sinagoga, then templo. Pamilya, kapilya, simbahan. Ato na sila dito. Ug nakita na Jesus, ang tanang mga to kay tinuig man pag adto na sa dako nga celebration kanang ang paghandom nila sa adlaw sa pagsaylo. Usa man hitabo ani katubang katapusan nga silot sa mga Ehiptohanon kay di man labuhian ang mga Israelita, di ba gidan ni Moises gitagaan og napo kakastigo ug ang katapusang kastigo nga ilang mahimduman gitawag og pagsaylo. Ang anghel sa kamatayon musulod sa dito sa mga balay sa mga Ehiptohanon, inigsud ana mga matay ang tanan. Nya ang mamatay pag yun tanaw kuryoso kay gyud, di ba explain sa science. Ang patyon rapod sa angel of death, ang mga kamugwangan ra gyud firstborn child and the animals. Apila tao ug mananap. Apan tan-aw niya ang mabalay kay butangam lang timaan sa karnero mo na no karnero na dugo ni Kristo sa karnero. Kakita nila nga sa mga Israelita na sila ang anghel sa kamatayon dili mo sulod mulak tao mo na pass over from killing to living, no? Ana sa mismo mamatay nilaktawan sila aron sila na sa grasya. Nga nakita to nga nagtapok naman sila. So silang buhaton na magda sila mga ang ilang pagkuan offering ato wow, tong offering dadaman og sobre no atong itong obelisyon tanan no magdag kuan diha dai diduol nako padre di mo ko salad gida padre ako ning ihalad padre inko ibutang na sister kay bukat ra ba siya ako laging dadon padre bukat pa salad inko sige ingnas dante nito ina dito nga ipausab na ang lyrics sa halad ina isalad na ko Ginoo ada manihalad siya ako na lang ibutang padre ay ang ibilin the point ang ilang ko dito ang ilang ihalad mananap nagdaa sila mananap dili man mapili i-quarantine mas magkanahan girakit ba ang templo ba sila'y magkontrol sa mga mananap nya nagdaa sila og mga kwarta di po mailisan kay like currency mo nang money changers na mga mananap na palit na dito ilang dadon niya mga pare may tanaw na okay limpyo ni mananap pa okay ni mo ani siya sige play cut na ko diha nay nga na ba no even the temple is being the source of corruption. No bisa nasa na asang panahon nga magbantay taan nga kwan o pagkita ni Jesus nitingog siya ayaw himua nga balay merkado abutanan sa akong ang balay sa akong amahan ug tanawa ang iyang gitawag how to handle anger unsa may gihimo na anger nasuko siya apan ang iyang kasuko pagpahimano sa mga tawo nga dili ni mao from aggression mura kag mananap ba to assertion ingon ni kag dili mao ka di man ni mao nganong di aman mo dinhi amo ba mura mo isuon na to di ba kani dapita sa tuwa din sa southeast district unahan ito silingan natong lungsod di ba nindot ka na dislag tingog no
Sabi suon to dito, may nga sumbagon ti karon. Abak igo na yon. Imo lay sumbag, dunggabon ti kabak ayab din tinae. Ay ano. Dili man ay nga na. Suko gani no. Assertion niya, assert gisa nga dili ni mao. Di-address niya sa mga tao. Aron makaamgo sila, no words for people. Ikaduha, naghimo sa glatigo. Ang padisiplina ang sa mga mananapo na gilatigo niya ang pulong sa tao. Aron madunggan paminaw, no? Instruction, the word. Ang disiplina sa mga mananap. Sa ato pa, kung ang tao murag mananap, latiguhon pod. Ipakita niya, discipline. Pag latigo, dili pagdagmal. Bunala niya, no? Para sa mananap. Ikatulo, gilabay. Isa may gilabay niya, ang butang nga wa nay kapuslanan. Sige, tagtinristuan ang kayo, no? Butang wa na gani gamit diha, di magamit, ilabay. Apan magamit pa ganina, ipaambit nga tusuban. Ubay loo na nato, ang iyang kasaban, ang mga mananap, niya ang latiguhon niya, ang labisa, niya ang iyang isalibay, ang tao, adi na mao, no, narambol. No, the order of creation. Balik kita. Nang pulong ni Jesus, para gina na to, no? Pulong. Ato ang pumutang mutubag itag. Ang pulong sa Ginoo, ang mutubag ang tao gyud. Dili kay ang pulong, ang ebanghelyo sa Ginoo, dili kay tubagon nga, or ang pulong sa Ginoo, meow. Di na mao. Not for animals, but for people. People of God who listen to their God. O ang mga mananap, o kinaya, murag mananap, pitulon latiguhon. O ang mabutang, away gamit, alang sa kalambuan sa tao, ilabi na sa balay, alampuanan, ilabay, apan kung magamit, ihatag. No? Iklaro na to. Sa manang wa siya, ito gawag nila nga, Jesus is expressing his anger in a justified way, or justified anger. Muna nga ayaw pugni ang kasuko, but handle it properly like Jesus did. Klaro? Kanang mga muskuon ha, aron mo daghan-daghan pag atong buhok. O lagi. Sunod, og next question mo mutubag ko sa pangutana ugma. Sunod, L. Ata. Dagan na to, no? Flight, no? Napal. Asa nang L? Last, L-U-S-T. Amo na yung last nga dili katapusan, kundi sinugdanan o katapusan. Ha? Amo na last nga why hunong-hunong. Mo na ingon nila mo sa mga spiritual writers ingon sila, last is one of the sin nga mamatay na lang ta, no? Mamatay na lang atong lawas apan mabuhi pa na 30 minutes after we die. Tiyaw mo na. Grabe. No? Namatay na ta. Nagyapon, mubarog pagyapon. Ang pagpaningkamot sa pagpadayag. Sabi siya ning last? Kaulag. Diba? Ito nanganlan. Last. Kaulag. Sa San Pablo, sa sulat, taga-Korinto, nag-ingon siya, ang mga tikasan, ang mga palahubog, ang mga salawayon, o mga maulagon, dili makasunod sa ginghanan sa langit. That's last. Diri sa ta di ay ipakapindi diri sa katong anger, tanawang anger magsigig sinuko sudukli ay ba. Beo sige gamit nga platform diri sa Pride Instagram, sa wrath or anger magsige labayan na silang kasuko sa Twitter. Murag mga gansiyang nga sige ganay sulti ala labayan na, di ba? Twitter. Diri sa sunod, last. Nangutana ko ani kay di kay ko kuan, di kay nako kadabatanon gibutangan diri unsa na really? Tender. Atong pakutaan mga bata unsa na ang mabatanon karon unsa man tender? Tinder. Dili tender. Tinder. What's that? Unsa yung matang sa platform na? Nga inig pislit nimo palitan inig mo musud ka sa unsay kana na imo account to maghimo account na ka male female inig butang na ganin nimo maghisgot na nagla manggawas sa tanang mga lalaki nga mga nindot kayo ningin mo female pod manggawas sa tanan mo oferan ka sa tanan nga mga nindot kayo matahom kayo in a way it's like pornography you mugan ka mugawas ang tanan ba sa man na di ba related to lust. Naulagon,
Ang saya kong ekspresyon na aron magkuanta. Di ba? Inipinitinsal right ato may nga mata sa kanang inipinitinsal right nakasa ako sa dako nagagupisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaninyo maigsoon. Nindot ka na siya profession and confession, public confession. Nakasa ako dako uyamot, no? Nagagupisal ako sa Dios magagahom sa tanan ug kaninyo maigsoon kay nakalapas ako dako uyamot sa una-una in thought, sa pulong in word, ug sa buhat in deed, ug sa wa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. No, ang wa sa mabuhat. No, failure to do what is expected of us. Una-huna pulong ubuhat ug sa wa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Wa man ta kakita ni sa kumpisalan. Kasagaran tong ikumpisal ka na naman, padre, nakakuan kawat ko padre, padre nakakuan ko padre. Ang wa din mo ko ana. Dili na sa puro man ta, ako padre, nakakuan ko padre. Ako padre, wala ba gatong tiguang ba akong ikuan ba? Nga nagingon nga, puro lang ako ba, sir kabuhat ba? O sa ni mamanang, akong sala padre mao kini napo katuig, wa ko kumpisal. Ako ning bili ko portan nga kuan na. O sa mga sala ni manang, akong sala padre mao kini padre. Ako padre, padre. Ako padre, padre. Ako padre, padre ko. Sa padre padre, oy. Usa to balikay mo sala manang ang akong mga sala padre mo kini padre klaro kayo ako padre padre ako padre padre di bugbutan ni padre nihunong siya ang ningon siya ang akong pinitin siya padre klaro na sad tugkag kayabag pugoy ko ang imong pinitin siya manang mo kini ang nung manang ang nung manang ang nung manang da ingon siya dre klaruhang akong pinitin siya iko klaruhang imong sala. Sometimes or many times, my brothers, my sisters, ang atong isulting sala, ang nabuhat ra gyud. Naibalian na. It's like the coin with two sides. Ang sala sa pagbuhat, pagpatay, pangawat, pagdaot. Ang usang matang po sa sala, luyo ang sensiyo pa na, wa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. No, nakasilingan nga gigutom diha, ninuol nimo, gigutom gid ba? Kailan jud kang gigutom tabangonon. Ka, ay lang magampo lang ta. Di ba? Makaigo. Ay, sige sister, gigutom ka sister. Akong i-offer ang imong kagutom sa Lord. Dali, magampa ta. Lord, gigutom siya, Lord. Lord, gigutom siya. Wa kay go. Wa pagbuhat kinahanglang buhaton, di ba? Agay padayon ta para nagi demonstration and illustration. Sunod sa linya ana, wa pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala pang! Di ba? Asa man gidukdok? Pagbati. Anger. Di ba? Pagbati. Sa pagbati. Manang masubra ng pagbati, mo nang naong mubati. Di ba? Tanaw nang malipay ka, kanang gamay ka kalipay, di ba? Smile naman ka. Wow, pero masubra ni kalipay, do tanaw magkatawa mo tutuan, ay, sabi mong naong guba kayo. Nya, sakitan lang kami, hilag-hilag po ka. Pero magkamatay ng ka, diba? Guba gyud mo na sobrang pagbati naong mabati. Okay. sa akong sala o sa pagbati. Sunod ang sa sunod ato unya na Kristiyan o katong ang sunod unya na akong niuna lang ko. Sunod, akong sala. Tanawa. Look at my hands. Akong sala asay dukdok sa dughan pagbati. Nang hinubrang pagbati, bisag dili ang pagbati, gibati. Manang gibati, manang tawhana, di ba natin ekspresyon na? Taka man lang ni, ay, yaw din, bisag gugma gan, di maongan lang nila sa kantag bugmang giatay mo, nagibati. No? Nagsalimuang nga pagbati. O pagbati sa gugma, makapatay sad. Sa kanta pa, too much love will kill you. Di ba? Nang matang makanahan. Subraan ba? Kasama sa example na ko, dahil naingon, doon ako, Father, kanang pagbati man ng love, Father, no? Nindot na love, oh, God is love. O, di ba? Diyan pa sa, kanang, ato lang ni Father, ha? Kanang, ma-love based Father, unsa man na siya, Father, love gyapon na. Ko love gyapon, pero ay kategory, gitawag nagbawal na pag-ibig. Ada, bati, makabati. O nihirit pagid siya niya, kamo Father, og mo love mo na mo. Unsa man na, ikaw mo na'y banal na pag-ibig.
No? Sa pagbati tanaw di align mo to pagbati. Kano sa mga sa pagbati, kung mubati ka sa mga tao nga nanay gibati, it's adulterous feeling. Na nakay imuha, mato pagkikaglain. Di ba? Manay tawag sapaw, nanapaw, niya napagilain, mga sapaw-sapaw. Bati, dayon akong sala, ako na kong sala, ang sunod niya ana. Di ba? Tiyan, kaon ba? Gluttony, maisgutan ang sunod. Na ikatulo, akong sala, akong dakong sila. O mana pasabot. Sama, di mo na iklaro God. Sa ito pa, ang nangayaw pasaylo sa Ginoo, ang tibuok tao. Noon naman, sala, mga pulubon, kusala. Munang dua mo na nigulit us misa tapaw kayo. Pangayo ang grasyas Ginoo kay tibuok tao ang nakasala, ang iyang pagkatao gikan sa iyang pulong unahuna, no, pagbati, no, sa pagbati sa iyang laog sa pagkaon, no, kalaog ug dayon pagkaulagon. No? Panang yan, nag-iklaro ninyo, labi ng magdako-dako na, magkabugat pa na, ako sala, akong dakong sala. Ada ba na? Muang kunta nga nakinhanglan o pasaylo ang tibuok tao, apil ang iyang kinatao. Da. Nagklaruhon tamog yun. Di ni pagbalikas, ha? Kundili, apil na siya. Di ba? Anong gitagaamtag kinatao sa Ginoo? Kaya aron mo sanay ang laing tao, apan kundili sa haom sa iyang kabubuton o plano, that's the sin of lust. Klaro ba? Sige, padayon ta sunod. Envy. Ano? Kasina. Tanaw to ang atong social platform. O sana, platform. Bitaw. Sige, gamit ito sa social media. Facebook. Diba? Ang Facebook. Si matagitan mo, hula ni po siya. Apos po ko Ada, kubitin siya. Man si kita tanaw na to ba? Atong lilion gyud unsay updates tong isig katao. Kung ang diri sa pride ikaw ra, no? Ang uban masibog lalis kini siya, masigag tanaw kun unsa siya diha. Kubitin siya jud ka ala. No? Envy. Kada bang mutandi gyud ka ba? Masigag tandi. Dili man ay para nako magsigit tagdaan ang gitawag og comparison. Ayaw, do not compare yourself to anybody because even the identical twins cannot be compared with one another. Identical twin ha? Di ba? Kaluha, pareha sila nagnaong. Pero, di sila pareha og fingerprints, no? Tamark nila. Muna ang Ginoo, no? Di sila pareha. Karon mo tandi ka sa uban, muna ka para nakuha magsikag tandi ba? Manang envy, tanaw envy. Nang hula mo na sa itong Binisaya, ang atong Binisaya ana nga ako man ta diha, ikaw man ta dire. Unsa man na envy ako, envy siya, na envious ba? Envious ako, siya noon. Manang gi-envy ha, gitindot ka envious ako, envious siya, ang in English envy. Do not compare again. Christian as we are, do not compare yourself to anybody. Compare yourself to yourself. Amen? Gusto mo pasabot, ana? Itandi ang imong kagahapon karon o adto ba'y tubo. Kaya di ka masilag nimo, di ka masina nimo. Wow, nanay gamay nga kalainan. Pero mutandi ka sa imong silingan, di mo na matandi. Kaya nga naman, can you compare a fat from a thin? A black from a white? Di yun. So, tandi ang imong kaugalingon. Unsa na kakadula, kalaya, kaniadto karon sa Ginoo ug sa imong isikatao. Muna itong journey, kita tanaw ba? Focus na. Masikik tanaw na tayo, teleskopyo. Sikik tanaw ba? Ano man na siya, malit na po nakuha niya. Ay, tanaw siya, palit po ko kuha na. Ano mo, kuha niya ka, uy, anong naman siya bahay niya po? Si palit po ko bahay po. No? Uy, nasunog ang bahay. Sunugon po na ako kung bahay. Nabuang na kita na. Iyabag. So muna yung makakuha na ito, makaguba sa atong panos, kinawag pagalaga sa magsikik kag tandi. No?
Bisan kami mga pare, kana inig-inig binalihinay ba? Maay mo to si kato sa una, kato si kuan, o di ba? Sa una to, human na to. Wana, ato yung to background nga. Unsa man ta karon ug sumabot. Maybe just a point of reference, but do not make that as point of comparison. Ayaw itandi background nila na unsa ni tapos una, amo ni. Unsa may buhaton na to karon, ug sa sunod, kana mo inindot pagtandi sa atong dagan panaw sa kinabuhi. Sunod. Puyag tabi ay. Sunod. G. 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 Sabi G. Gluttony. Wala na. Anger. Pagbati. Gluttony. Tiyan. Hindi ko mangilabot ha. Manang uban ang dako kay tiyan. Diba? Musulti na atong body language. Musulti po na sa atong spiritual entity. No? Kahimtang natin dimension. Gluttony. Ang platform diha gibutang sana Yelp. What's that Yelp? Ay mga batanon, inyo man ang ikuan. Nigtan-on mo ana palitan may kagkaon, hala mo gawas sa tanang kaon. Mga food trip kisay mga kuna na muna. Nga dali kay asa man ta ni tamang gawas sa tanang paggawas sa hilig nimo, wala tintalon jud ka, no? Ato kanon nimo. Mo nangingon na adito, uy dai bago na kuan dire. Eat all you can. Ang sunod, ay bati na uy, nani bago, you can eat all. Di man ka adto ni wasang kutsara kanon na plato kanak. Ay naginom susubli niya, pagkito ang butilya. Buwang na tana. No? Gluttony. And not only limited to the stomach. Usahay pagpangandoy sa uban, parehanang mga kuan, magsige usan ng Shopee, mga usan ano. Imong obsession ba din naka sige nakahala mo no. Sige kag kuha lang gid ana. Bisag di na kinahanglanon kay gusto kang mabusog sa tanan pagkaon og butang. Nya labi na sa pagkaon, kapila ta mo kaon sa adlaw. Focus on food. Pila? At least 3, di ba? BLD, di ba? BLD, breakfast, lunch, and dinner. Ano ba yung BLD din eh? Nabilin? Okay. Pero sa iyang pagkasiya, kanapo tamukaon. Agree mo? Ako subayon. Darawag kanapo ba? Kita na po, labay niya tas karkar kay dago, silingan na kong napo. Di ba? Unahan na po. 1. Primero, nasa ko makaon. Inigmata ni mo, mahuong kag, bahaw. 1. Taod-taod, pa man, hangad-hangad ka. Uy, bugna-bugna pa maron. Uy, mampainit. 2. Inigtaod-taod na, 1. 6, then to 7, na, pamahaw. 3. Ikaw pa, na, mga 9, 10, na, amo break sa ko, di ba? Snacks. Di ba? 4. Sunod. Taod-taod, uy, alas 12 naman dahil. Lunch. Kuhaan pag 5. Humas lunch. Sunod, mga alas 2, alas 3, mo snacks na po ka. Di ba? Snacks sa sad. Taod-taod, mga alas 5, mga alas 5, alas 6, gutumon sa ka, manihapon. Mo na'y panihapon, hapon man. Manihapon. Na? Ito. Sunod, inig-dinner, mo na'y paninggabi. Mo na'y dinner, no, panihapon. Hapon gani, until na 5:59, inig 6 onwards, mo na'y paninggabi. Sunod, nighuman na gabi, ligyan yata, tanaw na gana panitan na. Snacks, di ba? Mga 10 o'clock. Di ba? Kanapusan, iniday katog ni mo, imong midnight and sleep snacks. Sakto na po. Di ba na po? Manang kapasar, ginang taga na po. No, niyang kinahanglan ragyod, 3 ragyod. Usas pagkaon ni mo, usas pagkaon para sa Ginoo o usas pagkaon sa sigataw, sakto ra gyud 3. Okay, mo na sobraan, sige kaon bisag matug, sige kaon. Sige matug. Bisan ini magdamgo pa nagkumbira, ati aw mo na. Stilan. So mo na gluttony nang hinubra nga pagkaon mo na nga idako kay iyaha. Di lang kumuhatag sa joke kilain niya. Sunod. Ano human na ta? Sunod. Kita nag-average ang Old English of greed. No? Ang sabi ng greed. Kung kini, laog singkaon. Kana siya, hakog. Usay kanila sa laog ug hakog. Ang laog,
Di manghatag, ako labot ang laog kuhaon pag yun ang dili iya. Grade. Nyawa na hunong-hunong. Kaya di na mo graduate. May pa ang nag-eskwela kay na, grade 1, grade 2, grade 3. Ito na grade na siya, in all grade, no? Grade. Oh, di ba? Hakpon ang tanong sa dili iya. O sige, gamit nga platform. Sana diya? LinkedIn. Na ako yung himo dire. Ako na i-connectar sa mas dako pag yun. Aron mo samot pag yun. Naway kinutuban ang iyang pangandoy. Mahimo siya gamay nga kuan, negosyo atong itong i-tie up dito, i-link in na to ning dako nga etc. Di ba? Why katagbawan? Sunod ang katapusan. Kaya nang iring, tingog na. Sige na. Sloth. Sloth. O sabi ni Saya, kataspok. Dili katapol. Muna Bisaya giklaro ha. Ngano ang tapol kana trabaho gamay, pahuway dako. Trabaho gamay, pahuway dako. Ang taspok di gyud mo trabaho. Muna kalinan ha. Para sa kalinan sa tulisan o kawatan, di ba? Mo na katapol o kataspok. Ang tapulan, trabaho gamay, pahuway na pod. Trabaho gamay, kao na sad. Trabaho gamay, sibat na pod. Ana, gamay na trabaho pero kataspok, lazy bums, no? Murag yun sa mga gitawag o kanang gitawag o singan ana. Murag mga parasites, no, di ba? Nagsalig lang yung tanan, wag yun. Yan, makita mo na to. Sige lang yung ano na, yan, usay ni tugot po tanas tumbalay nga naman. Inikaw na nga, ma, pa, kanang, apiki man, kanang, diri lang sa mo puyo, speakas, kwarto. Sige, di alam mo dong. Sige, extend o gamay. Mantras, 1 or 2. Come on. Wag yun, abot lang 10 years. Kaya nagsalig. Ningon na sang manghon na po, ma, pa, kami na po, arribing speakers, extend na po ka. Hantod na po, pa, etc. na. Hantod, ang iyang balay, malang helicopter. Daghang extension. Nya gasalig, wa mo barog sa ilang kaugalingon. No? Nya, wala, gamiton ang gitawag og ang poverty, ang kawadon, ang kalisod, aron tabangan, aron mangayo, apan dili mulihok. Wala akong kasinatian, kasagaran, tagada mo sa kasinatian, ha? Pila nagaparokya, dinidool na ko dito. Babae, anak kasi, luoy kay daot kayo. Nagkugus bata, napay upat ka buok, naglinya, pa. So, ikalima, Father, say, ito ka na, kahit migtabang, Father, and ko di man, kung midwife, ako sa'yo bagay. Hinabang, Father, di tabang hinabang. Nga naman, galisod na mi, Father. Kung anong galisod na mo, pobre mo, good me. Nga nung pobre mo, galisod mo, good me. Nga naman, dagamig anak. Tanong ka ako, niya, wag yung tanong niya, one po, able body pa, bisan pero nagkakunana, mga daghan kayo. Nga naman, galisod mo, dagang anak, galisod, etc. Kung sa mga girason, anak, ibaw ka sa exulte, pagbuot manggunis Ginoo, Father. Di ba? How many of us in our localities, in families, in chapels, in simbahan, gamiton ang kahimtang nga pagbuot nis Ginoo. O di ako'y nakitaan ka ng magkalimos bitaw nga morag nagkuan dito usa to sa higayon bago puno pare na kuan dito nga pungkol ba o kanang usa na creep usa ng bakol usa in English ng bakol kanang usa na lame no bakol. Pagkawa ng pista dito, human muli na may isurus mga pare, naog ko dito, human ang kaysa mga ta. Nagtapok sila dito, niagi ko dito, nagtapok ang katungusa nga nagpa, ang usapod, nagpungko na siya, kaluyin tao, naikaratulan siya dire. Pagkaman, niagi ko dito, nangatawa man silang duha. Ako kita, yung kulay na kong reaksyon nga naman. Naingon to, labitong punggol siya, mas maayo ragi inganit, kay dagang muhatag. See? Gigamit nila ang kahigayon pero uban na nga gamiton po sila nga dili ipakita nila nga kaya pa, di ba? Amo na pasabot ko kataspok. Dili tapulan, taspukan. O ang balaang kasulatan nagingon. In the book of Acts nagingon siya, ayon sa San Pablo, ayaw pakan ang dili mo trabaho. O na, dis balang kasulatan. So atong basahon, unsay nabasa na to na? Dili na paligas na pale gas. Inigsimhot nimo sa gas, no? Makadaot na tuksik pa na, di ba?
Simot ni mo sa gas, ita niyo nang simuton ka ng isili na napalitan, mangluspad ka ug mamatay. Mo po ng sala, napawong dayon god. Di ba? Napawong ko dayon, pag patay god, pawong. Pale gas. Sin is a toxic gas to our soul that would kill us. Unsa may buhaton na to? Aron ang panaw na to nga magbitbita sa atong ticket nga makasulod ta sa atong padulungan. Kabasig ticket mo dili na mao, di na tickets Ginoo, kundi ticket na sa lain. Unsay buhaton? Unsa may tugbang antidote para sa malupig na to ang mga kuan sa sungay sa demonyo. Unsay buhaton? Nata al kontra ni ini, the 7 sacraments. Natulakbitan na, di ba? The 7 sacraments. Then utan ako, Padre, pila ka 7 sacraments, Padre? Ingko 5. So, abi na kog unom, nabuang lagi matani ron. Di ba? Nga naman ng 7 ako pagutan pero diha sa mga expression sa Biblia, 7 stands for perfection and abundance. Ato pa, nibilin ang Ginoo o kahimanan nga kita maluwas kanunay. Una, sa unang 7 sacraments, una. Sa una? B. Bunyag. Baptism. No? Nya tanong to kini bunyag mo ni kinuptanan na to. Kinuptanan ta nga kun ang mga simusunod, ang mga apostoles panalitan na musangyaw pud gisugong Kristo, apil ta na ana. Bunyag by virtue of baptism, all of us are called as apostles, gipadala ang mission ngano man. Ato gyud pala bunyag. Tanaw ng bunyag sa spelling sa bunyag. English, baptism, B-A-P-T-I-S-M. O sa manang B, ang anak sa bunyag nga kinuptanan na to nga mga ipadala tas Ginoo pod pagsangyaw sa mga balita sama sa mga apostoles, nagsugod pod og mga litra sa mga apostoles. B for Bartolome, A for Andrew, P for Peter or Philip, T for Thomas, I, in their time they were governed by the Roman Empire. Ang ilang I, kay Latin man sila, ang I equivalent to J. Wanang makita na to, ang naa sa babaw sa lansang ni Jesus, di ba? Na I, unsa nang ibutang niya, 4 ka letra? Enre. Di ba? Enre, I-N-R. Saya gano'n siya. J, tanda siya. J-N-R-J. Jesus of Nazareth, King of the Jews. In Latin, Jesus Nazarenus Rex Iudiorum. No? Jesus of Nazareth, King of the Jews. So, ang I equals J. Kisa may J? 5 ka J. John. James. Duha na ka James. Ang gamay, dako. Duha ka James. Sunod. Duha pud ka Jude. Jude Tadeus o Jude or Judas Iscariot. Pila na? Pila na to? Ang dusin man. Pila to ganiha? Sunod, para makumpleto. Masay sunod sa I or J. S. Simon. Duha man ka Simon. Ang usang Simon, gihibo nga Peter. Ang usa Simon of the Zealot, unsa may pasabot ana tua ni biya ni liko tos walhon no, mga walhon nga kanba sige sukol sa gobyerno og ni kuyog ngadto sa pundok nga Hesus. O ang katapusan usa sa mga ebanghelista Matthew, baptism. Ito pasumpay ta sa mga apostoles. Kisa way bunyag din lagi. Awan ang bunyag. Nawa ang salang panulundon mo na sakramento nga niwa sa salang panulundon kay kitang tanan sa didto patas taguangkan sa tong inahan na kasa na ta. Mo nang inigawas pod nagdata sa sala. You read the Psalm 51. Bisan pag dito ko taguangkan sa kong inahan nagkasala na ko. No? Ug man ang kinahanglan ta nga papaso na maong sala ang bunyag, papaso na aron mahimo tang mga sinagop nga anak sa Dios. Sunod, lapitan lang ko sa sunod. Sa bunyag. Humas bunyag, usay mahitabo, humas bunyag. Ano kita ito? Humas bunyag, usay sunod. Magpa-picture. Di ba ka na-picture? Di ba yung humas bunyag, magpa-picture? Magpa-picture siya. Picture siya. Picture.
Mangaon de. Sunod sa sakramento, ang sa sunod kumpisal, penance, dili finance, the penance, no? Na itong pamayad sa sala, pagsulti sa sala, no? Sunod. Eucharistia, ang pagkaon sa kalag. Sunod, ako na lang gilakbitan. Sunod si okay. Baptism, penance or kumpisal, Eucharistia, confirmation. Ha? Idasunan nga ikaw, sundalo ni Kristo mo na nga, anak isaan to, wa pagbuhat sa kanilang buhaton. Mo nang pukawon tas Ginoo ng sakramento, kita mo tong, di ba, nang magkumpirma, di ba? Mana, sagpaon maka, di na sagpa, no? Di na slap, di na tamparos, kundi spank. No? Ako kasi natiyan, primero pang si kuan katong sila bishop sa una, si Bishop Cortez, primero niyang pangumpirma dito sa akong parokyas una, Santa Lucia. Di ako nag-iinan ko, Bishop. Unsay akong ikatabang, Bishop? So, daghan ba kayo, mga, kuan, hapit mo, 200 ka mo kumpirma. Iko, suggest ko, Bishop, atong palinyahog duha. No, ikaw speakas diha, niya ikay mo pandos kamot na mahilog sa lana. Niya, ako speakas dire, ako'y tigtamparos. Isa, no. Ako ko dyan, sir. Ikaw, lagi, para kabawas ko ng mga kanahan dire, Bishop, pa. Isa, ako lang, agyapungan lagi na ako. So, pagtanaan ako, kay, abay ko hinay kayo, so, kusog mo na po, tigtamparos, inigana, di ka bante, bang, mo, anak ko, kusog mo ka, kay primero po itong bispo, nindot pa kay ganap. Pak! Ada. Ingon ng mga tao, hindi namin pagkumpirma, so pagkumpirma, kausar ba na? Confirmation. Sunod. Ano yun? Mamauli. Matrimony. Sunod. Orders or holy orders. Nganong orders man na siya? Dili lang usa. Ang uhan ay sa pagpangalagad sa katawhan. Una, diakono. Kakita mo nang usara ka katungdanan, no? Para mga mischo ba? Mischo. Kailan mo mischo? Miss Universe, God? Naishash. O sa welcoming ministry pa na sila, tanaw na kasagaran, primero ni mo kuan, di ba? To welcome people. Di ba, naishash? Ganun butangan man silang shash. No? Welcoming ministry. Kasagaran, ibutang, kadang musugat, ay, welcome, di ba? Naishash. Mga gwapa, no? Butangan, basta gwapa, ganun nag-shash. Wagan na shash, o ganun mga ashiret ba? Ashiret. Wagan na shash, di na kinahanglan kay, di ba nagwapa, nagtanaw lang, shash, murusep. Pag mataragon ninyo ako, kinangatuog na pod. Okay, Benenta, sunod. Holy orders, deacon, for the word, preaching, pare, pagsaulog sa misa, o pagpasaylo sa sala, o ang obispo, the fullness of priesthood, muhatag, mupandong sa pagkapare. O dahil ang katapusan, anointing of the sick, dili na paniwas, kung dili pabaw na siya katapusang sakramento, na kung dili ba kumpisal ang masakiton, andam niya sa pag-adto niya balik sa amahan, na siya pagdawat sa mong sakramento, sa paghihuli, susama sa kumpisal, ang gitawag anointing of the sick. Muna gibilin sa Ginoo. 7, fullness, abundance of God, gikan sa atong pagabanhaw, hangtod sa atong gikan sa atong pagkahimugso, pagkatao, gikan sa atong pagkatao, pagkamatay, o pagabanhaw. We are provided all the sacraments of sanctifying grace, no? Sakramento na to. Karon mututok ta, nililabi na sa kuan, sa usa lang yun, ang mangundang na ta. Nining sakramento sa sa sakramento naman. Nining panahon, usam na kuutok, naguna, kung baba di kapas. Nining panahon sa Semana Santa, Semana Santa, confirm namin kung isgot. Mututok ta sa usas mga sakramento nga natiligamaan, taken for granted and misinterpreted many times. Sakramento sa kumpisal. Anak ta mututok aron nguli na ta. Nabay mga pare dire, imbitar na to nga apil man siguro. Kapoy. So usa man ang kumpisal, usas mga sakramento nga mauli ta, di lang kumpisal kundi mahiuli reconciliation. Makahinumdum tas Ginoo kay ang Ginoo nahinumdum nato kanunay, mo nang gitawag sakop tas iyang katawhan, we are members. Makahinumdum tas Ginoo mo nang gitawag remember. Gidugtong tagbalik sa Ginoo kay daghang tang higayon nga kalimutan niya. Mo nang ikupisal nato niangkon tas to pagka makasasala, nisulti sa tong sala ug natay pamayad sa mga sala.
Karon atong itanaw ni aning sakramentos pakighiuli. Unsa may requirement kung mangumpisal ta? Ayo. Napa mo? Gihapit na tamahuman, mga 1 hour na lang. Why snacks? Nakalimot na tag na snacks, no? Kaya mga lipay rin nga tuog. Bitaw. Unsay requirement kung mangumpisal? Para pagtrabaho ta, di ba na requirement, no? Dadon. Unsa may dadon na to mangumpisal ta? Unsay requirement? Ayo. Apa mo? Ang requirement ana sala. At least we are sinners. Sinners, sala tong dadon. Munang dadon na to. O di anang dapita tanaw ha, kanindot ining kumpisal. Matag higayon nga kumpisal ta, adunay gitawag og pagpaskos paghinatagay, no? Naay gitawag exchanging of gifts. Gihatag na to ang ato. Unsa may ato? Nabatay ato wag kita ato. Ang balay tanan ta kalibutan. Wag ato. Gitagantag kalibutan, gitanta na. Gitagantag kalibutan, yan natay kalibutan, wala puti kalibutan. Di ba? Wag kita ato. Apan gandaman taglaing kalibutan. Ang ato ra gyud atong ihatag sa Ginoo dis kumpisal, exchanging of gifts. Ang atong sala atong ihatag sa Ginoo o gibugtian o gibayloan niya sa iyang grasyas pasaylo pagkanindot ana. O ngano man nga kasagaran dugay man mo dawat anang sakramento nga ang pagpahinumdom o pag-imbitar sa simbahan, at least once a year we go to confession. Sagaran na, labi na maglisod. 10 years, at least 10 years, 20 years. Yan, dugay-dugayon man ang simbahan. Namuning na ani, Kwaresma, Simla Santa, at least once a year we go to confession. Kaya kung kita-kita lang, bisa unsaon na itong paningkamot pag tinarong, lisod yun. Huwag mo na ang Ginoo nakakita sa kalisod. Kaya kita sing matagbalik-balik og sala. Yung sa daghang mabugnaw, ana. Pero ang Ginoo, kanunay pong nagbalik-balik og pasaylo, wag sa maingon, anapod. Tigili, ang pare, maingon, ang Ginoo, dili. Ingon, ikaw na po na. Ay, mo gyapon. Sa may akong pinitensya pa dili, mo gyapon. Dili. Ato nang apilan sa gitawag og the theology of monotony. Gabang kapuol ba? Dihindool na ko, padre. Amot og naka-experience ba ta anak? Kapoy kumpisal pa din, no kumpisal pa din. Nga naman, di na magkumpisal. Ngagibili man nas Ginoo. Sa moro magyapon, kumpisal na ko pa din, makasala magyapon ko. Kung kumpisal po ka, sa makasala lang gyapon ko. Magkumpisal gyapon ka, sa makasala gyapon ko. Kumpisal gyapon ka, sa kumpisal lang po ko. Kapuyan mo istorya eh. Kung huwag kita anak kasi ka balik-balik. Kung gipulaan ka sa imong pagbalik-balik o pagkumpisal, ang Ginoo wala puli. Amen? Kita anak. Nibalibad ba ang Ginoo sa kasaysayan sa balaang kasulatan? Pila ka mga makasasala, dagko pagsala nga miduol kaniya? Nibalibad ba siya? Wala. Ug akong gitandi niini ang kumpisal ingon ani. Sama na kung ang kumpisal pagampo tanano, sakramento albi ng kumpisal pagkaon sa kalag. Kaon pa mo kanon? Ha? Say lami anang kanon. Ngay lami? Mukhaan ba ta sige sudan? Ang atong gilitok sa manamo, ang kalanon namo sa matag adlaw. The food, labi na ka ng basic food. Ningon bag, ang sudan ka namo karong adlaw. Mahal na ihatag ka namo taod-taod na. Pagkaon. Kana lang pagkaon. Bisag wala sudan, nasa nalay kaon. Kana ba tong kanon ba? Maisog humay. Sa lami, anak. Namo ko nilami. Pero ang sige kaon na. O sa pagkaon pa, di human mo kaon, busog ka. Ito human, gutom mo na po ka, kaon nasag ka. O mayon ka panulitan, di na di kumukaon, buot mo. Di ba? Aron mabuhi ang atong lawas, mukaon ta, sama po ang atong kalag o mabuhi, mubalik tas Ginoo o mudawat gan sa iyang sakramentos pagkikiuli. Muna atong dili na ito na biyaan ba? Kaya importante kayo, sige naghatag ang Ginoo kahigayunan. Karoon sa atong ikupisal, kana rang dagko nga sala gitog mortal sin. Ato yung mortal sin. Ngano gito man mortal sin? Mortis, kamatayon, makapatay. Sa grasyang makasantos. Sa unsang pagiha, ato ni klaro. Kaya ron pagumpisal, ay dili mong umpisal tanan nga
Mangupisal bisag way abot na mangupisal man ka. Unsa may sala nimo? Uno ko sa Father. Ang naman ka makita-aw ra ko nimo Father. Di na kumpisal, no? So sa may kumpisal nimo aron ta makadawat sa grasya. Mortal sin. Sa unsa higayuna nga na mortal sin? Tulo. 1. Nahibaw gyud ka nga nakasala og sala ng imong nabuhat. Full knowledge. Hingpit nga kahibalo. Di ba? Kawat panalitan. Nahibaw gyud ka nga sala ang pagkawat, nahibaw ka nga pagkawat sala. Sunod, hingpit nga pagtugot, full consent sa pagpangawat. Itugot gyud kang makakawat. Ikatulo, aron kumpleto, gravity of the action. Ang kabug-aton sa tong nabuhat. Kawat ka. Kawat mong kumpadir, sinsiyos kong mama. Adi man nakawat, kuha na. No? Di ba? Kawat na. Pag kawat ng kumpadir, huwag ko kakuha. Adi na, kawat na, kawhat. Pero gamay na gani, kuha na. Pero dako-dako gani, kawat na. So saman, palitan, nabira ka, ay, di ay PC, way nagamit ani, kung ano, PC, rana. Pero pag biran mo sa PC, nisunod ang kabaw. Adili PC yung gikuha, kabaw. Kabaw. Ay, relate na sa bisan unsang butanga. Gamay rana, pero nisumpay uglain, no, dako ipikto. Na ganin ng tulo, full knowledge, full consent, and gravity of the action, ayaw dugay-dugaya, pangitag higayon nga magakumpisal ka. Kaya moabot ang imong paghunong sa imong train, sa imong station. Tuan nagyug ka sa imong station. Klaro ba? So, guwa ganin ng tulo, full knowledge, full consent, and gravity of the action, kabugaton. Dili gani kompleto ang tulo. Dili na mortal sin. Dili na kinahanglan ka nga mo kumpisal. Kung maingon nga di ka makakumpisal. Laim na di ka makakumpisal. Kundi di na kinahanglan ka nga makakumpisal. Nya usaw man na pagpapas padri aron ko makakalawat. Mo na inigmisa. Ako ginang kanang nay basa litukon gina nato inigmisa. Nay kitong extension mini gamay, mini confession. Nagakumpisal ako sa Dios magagahom sa tanan. Mo na public confession. Sa mga nga gagmay ra kitang venial sin dili makapatay kay dili kompleto no mga tulog dugmak mo na patay gyud ka no tusukon ka bang diri sa imong utok gidunggab mo ra bagkuan ba sa kadunggab bang iyo mo sa diri sa kasing bang ang sunod bang diri sa kidney patay gyud siguro ana dili kompleto ang tulo mo nang inig misa aron makakalawata mo apil ti anang gitawag og act of contrition. Nagakumpisal ako. Okay, waman matuyo sa sunohona, pulong, etc. Aron inig pangalawat, andam ta nga mo dawat. Nguban, di mo mga lawat. Ambot mo si rason. Di ba? Sa ang ikupisal ra, ang mortal sin. Unsa man ang atong ikupisal, ang mortal sin ra. Kapila man tamong upisal, ang invitation and requirement sa itong sibahan, at least once a year. Nga mo abot og 10 years. Ang uban sa dana kugihan kayo mo nang himon lang monthly devotion, di ba? Na kan Alliance of Two Hearts, ang Adorador, Sacred Heart, etc. Kada buwan kay na mahimo. Di lang kay kada buwan kundi ang nindot ana kada higayon nga makabuhat kag sala nga dako makapatay sa grasyang makasantos. Ayog ihap-ihapa nga sunod tuig pa sunod buwan. Right there and then. Pangita gyud kahigayunan nga ikaw magakumpisal, no? Ano balik tas Ginoo? Ay unya-unya kay mao nay gamiton sa yawa kanang unya-unya, no? Ka matong tapoks mga yawa nga pagkanang unya-unya atong emphasis kay gamiton ni yawa. Nag-conference ang mga yawa. Ilang giisgutan unsay nindot nga strategy para daghan mabira ngadto sa impyerno. Ug ningon ding usa no na gitslag 3 strategies TIP tip 1 gitawag T traditional way unsa may traditional way ingon din ang yawa traditional gihapon despair kanang atong
Kung ano ang mga tao sa kanabang, bisyo ba? Mo ganda, no? Bisyo. Ano? Sige, bisyo. Yung yaway, tugay na na, bisyo ba? B-I-S-U. Bisyo. B-I-S-Y-O. No? Babay, inom, sugal, yup-yup, uban pa, ug utang. O, di ba? Apil mo na. Utang ba? Bayad. Apil na, ha? Bisyo na. O. Ay, mati na. Tagay kong lain. Ani, barog di ko sa kaanghel nga kuan scholarly look dako kay entsuhos ba magtuon siya. Na ako intellectual approach. Unsa man? Tudloan na to ang mga tao nga way langit. Way Ginoo. Way impierno. Way yawa. Kana iningon siya, nayawa gyang yawa ka. Si tudloan nimo mi kag way langit. Kana nagipuyas tong kontra. O impierno, kini nagipuyan na to. Ngawayawa, kita na gamitin rin din he. Di ba? Kita din he. Di ba? Magangwa din he. Lisod na, di ko na. Kaya bisang usahon ni mo, ana, magnagya pa yung mga tao, nagin sila magtinarong. Kaya tuo sila nga ay gante nga langit. Muli kayo po sila dinautan, kaya naisilot, ng impierno, besa usang tudo ni mo, naagin ay gitawag, nagibutang niya ng atong kontra, na anay kaalam na adas utok kitawag conscience or conscience. The built-in knowledge within, na adas iyang gibutang, no conscience. Unang usa nga apprentice patang bago pang nayawa ba, bago pang nitubo sungay. Di ako'y bagong sugyot, gitawag og practical approach. Sama na? Ay, doon na to, ato lang. Tudluan na to. Nga, naay nimpirno, naay yawa, naay Ginoo, naay anghel, na tanan diha, niya, pabinutan po mo, ano, suko, buang ka, yawa, kamang yawa ka. Imo mo ng tudluan, mga taog maayo. Sa isa, po kumahuman, Senyor Lucifer. Tudluan na to, na langit, na impirno, pagbinutan mo, no, ayaw mo pagbinutan mo, panimba mo, kupisal mo. Pero, unya na. No? Nagamantang misa, simbahan. Unya lang ko alas 6, tulog ko sa alas 8. Unya alas 10. Unya alas 3. Unya alas 5. Unya lang ko sa alas 7. Hang todwa, gyud. Makupisal ko. Ay, sunod tuig na lang. Siguro kaabot ka sunod tuig. Sunod buwan na lang, siguro ka. Mo na siya. Kanang unya, muna gamiton nga paagi siya nga malayo ta sa atong Ginoo. Ya kinaiya man na to. Unya na lang. Okay? Saan din atong tanahon? Karon sunod, atong i-review ang atong kupisal. Sa nasige itong kupisal, kasi pagkakupisal din Isus kamot. Apa mo kusoy kupisal? Ako man na, dugar. Kaya pag kumpisal ba? Kanang itag first communion, di ba na? First communicants, no? Okay, kumpisal. Balik tanawon kuno na to. Kaya ba siya ang kumpisal na to, waka ito'y kahulugan o merito. Masay pasabot na, not a good confession. Siya pasabot na, niya to kumpisal kay requirement. Ay, mga kumpisal ta kay ningon mong pare. Pero wag ka moingon. Dili imong kabubuton. Mamay balaod sa simbahan nga pagkumpisalon ta. Dili balaod, dili ang gaingon kun dili relasyon. Mabito ng atong pundok sa mga tao, asa ta des Ginoo gitawag religion. Relasyon. Nga sa matagigayon, nga ako, mukumpisal, mubalik ko sa Ginoo, ako nabalik og kasakop. Ginumduman, nakahinumdum ko sa Ginoo, kay gisigi sa hinumdum, asa na ang sakop nga nawa. Matugingon ako, ang member gibalik, remember. Gibalik ta sa sakop sa iyang simbahan. Una ha, tawa. Ikaduha, tawa, good confession ba? Kaya ang gitawag yun, have a good confession. Karon, ikaduha, kumpisal na sinong sala, hagpat-hagpaton ang sala. Dili itugan ang tanan. Di ba? Dili itugan ang tanan. Ano lang ko sa istorya itong tanan, kaya malain niya mo. Tanan, di ba? Tanan, nakay upat ka sa, uy, kailang manis padrin ako, duha lang. Di ba? Kamu na pangitag usan na saa.
Duha lang kakailam ni padre nako. Okay, butang ta, granting without admitting. Nakaupat ka sa dago nga sala, nakapatay sa grasya mga santos. Upat ka sa duha ra imong gisulti. Nagtuo kang napasaylo ng imong duha? No? Nya kay napay natanggong upat matato napasaylo ng duha, wala. Nahimong 5. Namakak man ka. So katong duhang imong gitaguan duha, imbalido to siya. Nya nagtuutay nga na. Awan ako pisal ko. Wa to'y merito. Muna ako na to tinud-anay. Good confession. Ikatulo, ang sa nga panug-an na to, kana bang buhat katong ko sin of commission buhat og sin of omission wa pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay sagaran nato madunggan ni ana so bisalan po gid padre ako padre nakakuan ko padre ako katong gingon ako ang wa day buhata no ikaupat kanang inikupisal na to mauwaw ta atong ugom-ugomon tong sala pod ilabi na mangita pud og pare nga bungol. Kasi nakasuway din nga inagnay pare ibutan na tiguang bungol arit adre ba ka tiguang kadungog. Di ba kasi dutian ako primero ako pagapare sa Santo Rosario kami aning Museo Binghay inig kanang First Friday mura na nag-Holy Week daghang king kuan sentro man no First Friday mura na Holy Week. Nay pare nga nitabang si aning Padre Rocky Plaza tabang siya dito sa San Nicolas dool dayon dito. Dili may kami sa Binghay, ato ko speakers to usang pare ito dito. Inig abot ato niya kay idadaran man bungol, mamalhin ang tanang mga tao. Di ko mga bagay salamat. Namalhin sila dito kay maini kay bungol. Naunsa man pagkaunsaa kay natagak ba yang hearing aid pod. Ningon paglinya ningon mas ani Padre Rocky Plaza sa kusga dili ko kadungog. Okay, namalik sila namong makanahan kanawara. Amo na mamilig paring bungol. Di kadungog ang Ginoo pud ana. So kay mao Ginoo unsa pong ihatag ang grasya nimo? Ay ikaw ra kay mahimo gid nimo, no? Dili bungol ang Ginoo. Ang pari siro bungol bisag unsaon na nimo. Klaruha nga madunggan kas imong tuyo kay kun imong gitapaw-taphaw pod ang iuli kanimo. Daghan kay na higayon ay. Napailain ikaonom mga sitwasyon na ikaonom pod. Inig pag-umpisal nimo nahuman imong kumpisal, wagi kay gigatug-ang sala kaningo man ka sa imong sa wala gyud ko sa Father. I just want to see you Father. Nga yan, anak mo ginoy. Di ba no? Ngano mo ginoy? Ako daghan ko suway ana. Father, I have not seen Father. I just see you, Father. Lahapon na. O di ba sa lain pagi, di ka mo tugaan sa imong sala. Kaya mo itugaan ang sala sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong lula. Daghan na po. Padre, ang sala, Padre, si Lula magod, Padre. Oy, ang ako magong bana, Padre. Unsa pa sa di mo, sila magod, Padre. Uy, kisa may nang pisal, ikaw sila. Ikaw nang umpisal ang imong sala mo tugan ay sige panugan na sa uban nang umpisal pa ka nang hilabot pagyug ka. Ikapito, tanaw pag ikapito. Nga mosamot og di na bad good confession. Inig mo bitaw nang mga umpisal ako ipalayo-layo gani nga distansya na ha. Kanay uban ana pagduol pati dire ta umpisal. Muduol gid dapita nganuan. Minaw gisa sulti. Siyang bana ba? Yan tugan ba ka gidi pare oh. Mga riyuso, pagit maminaw, pero sige sulti siyang bana, o sige sulti siyang asawa. Kaya so, ato, kadaghan po na, maingon dayon nga, Father, iniguman ako kupisal, Padre, kanang musunod, Padre, ako ng asawa, akong bana. Ang yang sala, Padre, mo ni kanay ko, ay, siya, sulti, adili ikaw. Pastilan, kadaghan ko ano makalibog. Munang way grasya nga madawat nga naman, wala man klaruha ang gitag, the purity of intention. Ang importante, intention, dili ang aksyon. Kaya nakakupisal ka humana dili your intention ang naa sa sulod mo'y gitanaw sa Ginoo kung kita'y patanawon ang makita nato hitsura apan sa Ginoo ang kasing-kasing nga gustong mudawat siyang grasya ug pasaylo. Balik ka ang tanan natong kupisal sa una kapila ka higayon nga murag wa ta sa tinuod nga katuyuan na kunwa gani na i-appeal to siya kay
mura matag general cleaning man, no? Iapil to, padre, katong mga sala o itong matarunga, padre. Unay uban, ana, niyan pag yun, dugay-dugay na sila, no? Tiguang na ba, isa, napakoy sala, padre, kanang sa po ko makasal, kung ano, matugan mo sa una. Ako mangutana man siya ko, siya, wa, padre, karon pa ko naka-hinumdum, ani, kana, iyo, balik. Kay mo ako na sala, at hinumdum ka. Napuyuban mo yung o sa sala ni mo, ay, ikaw nalang mag-igo, padre, o si pagtuon mo ako, managaan. Tagan-tagano na to na. Ay, ikaw lang padre. O siya mo padre. Sige, ako ay taga-tagaan ni mo. So, ang imo pong, tagaan lang sa na to. Imo pilitin siya. Amorag, may pirno siguro ka. O sige, ano na to? Adi nga na. Tarungo na to. That is the time to have a dialogue with God through the sacrament of confession. So, ayaw yung tao nagpalabya ka ng kahigayunan, ana. Munang, yun, mitras na pata diha. Avail the grace, the sacrament of healing, no? Sacrament of reconciliation sa atong kaugalingon aron ta maduol sa Ginoo. So atong tanaw na kay mo na sentro sa mga kumpisal, ayaw palabya, ningon nya lang ko ay, nga Lunes nya lang ko, Miyerkules nya lang ko, Biyernes, ano, say ato na magputsisok, o tanaw ni Friday ni Good Friday, managhan kay nay Lunes ana kumpisal, di sa nya lang ko. Ayaw nya lang ko pagkahuman ani ato sa Friday, pag ato ni Friday, dungan sila kamatay sa Ginoo kay nauna di siya kamatay, o di ba? Ayaw ana. O takatagan, ang punto ni ini, andam bata matagkaron unya o atong gihimo tinuod gayod og maayong pagpangumpisal. Question? May pangutana? Utana mo nganong wa na nay litra? Ini ko magkumpisal mawa ng atong sala. Is as white as snow, di ba? Matod pa. May question? Dahil pangutana, pasig na yung mga pangutana nyo diha. Usay ato mga pangutana ito sa kumpisalan. Question, bahay kumpisal. May mga kalibog. Aron, tagsa na ni, makita ta. Dahil pangutana. Nakainomdom sila. Padre, tinuto yung magisulti, Padre, why snacks? Ano ko ilabot, ha, ato na ilahan na dito. Ang punto na ito, busog bang atong kalag? Basig lawas rin atong gibusog, no? May pangutana? Sagwa atong i-wrap up ang tanan nga kini giapil nato og pagpasabot kay usani sa mga gitawag nato og pwersa o power and energy to be a baptized and a leader and a servant in the parish. Kanwa tay grasya kusog sa Ginoo magkaguliyang ang atong pagpangalagad sa usag-usa. Unang atong sandigan gyud ang atong Ginoo nga gitawag siya og nialagad sa iyang katawhan nga makita nato ini Huwebes Santo nga naghugas siya sa iyang mga tinun-an. O kita sad makagwatag panagingnan maghugasanay sa ta sa usag-usa. Dili mga saba, dili magpadaot kundi magpahinumdom, magtudlo ug maginampuay sa usag-usa. O magpahinumdom ta sa usag-usa nga kita nagkinahanglan gayon og Dios. Okay? Tanaw giapil diha ang mga kinahanglanon nato sa mga technical na kayo, no? Gitawag og pangyuan na kanang muangkon ka ba sa imong pagkamasalaypon, the virtue of penance kami ka. Ang umbisa lang ko, mamaingon nila, dili. Ya, ang mga prayers po nato kanang dili lamo-lamo. Sabi ng act of contrition, appeal man na siya. Prayer for confession. Kanang Ginoong Hesukristo. Examine your conscience. Unsa kay tinuod nga panghitabo sa imong kaugalingon. Unsa ka kalayas Ginoo sa kaugalingon ug sa uban. Nayon ang pagkumpisal, paghimo sa imong penitensya ug pagbuhat gyud nga dili unya-unya. And remember, forgiveness of sin is not complete without reparation. Nangangana kayo kumpisal, Padre, kumpisal ko, Padre. Nya, nangangana kayo pasaylo dito. Di, nangangana ko pasaylo sa Ginoo. Kisa mo nasadaan, Ginoo ang tao. Nakasakas Ginoo, ato mga Ginoo pasaylo. Kasakas uban, pangayo pasaylo sa mga tao. Ato mga sila. Pasayloa kami sa among mga sala, sa sumpay. Ingon, ngawa pa kami makapasaylos nakasala kanamo. Di ba? Daghan pa na, no? Muna makita na ito, inigamanamo, iniginigwa na.
Ningan, manamo na, kanang pagdahigo ni mga nan, hatag ka na mo karong adlaw, labay na ini pangayo na, ihatag ka na mo karong adlaw, kalanon sa matag adlaw, di ba? O niya, pasaylua kami sa among mga sala, niya, kalit lang kahilom, ingon niya. Lingi na yun, ay daghan kayo na mo hilong o kalit. Kaya nga naman, until now, we are not ready to forgive our brothers and sisters, and we are asking forgiveness every now and then sa Ginoo, pagkadako ang layo pagkadakong layo ato ibalik nga klaro ang atong confession sa to ganito good confession mo na gitawag to kinuptanan sa pagtuo pagsangyaw GC good confession naman tayo mga GC no sa to gamita na pahimdumay sa sugusa dili ka mag-away diya ala ano kay laptanon ka nako pagpahinumdumay sa usag-usa kay usara ta ka-train nga apilta hunong-hunong lang uban pero natay connecting train nga masuta sa train nga panaw ang simbahan gikan sa atong pamilya sa kapilya bisan asa nga ri sa parokya nga modahaon ta nato balik ngadto kaniya ugay pangutana dinhi kukutob maayong gabi kanatong tanan. Happy Holy Week kanatong tanan. So, ang mga schedule na to sa Holy Week, ugma, natay misa, no? Patay misa, unya, kudpisal sa buntag, ug sa hapon, usa ng kudpisal? 9 to 11, no? O buntag, unya, 2 to 4, unya, sa hapon, napay misa. And then, Thursday, nya a procession di I know him to procession ato procession gitawag og pasos unsa nang pasos dili paso-paso pasos suffering pagkita na to mga imahen nga sa nagbangutan nga Ginoo Thursday nya dayon ini Thursday buntag na ay morning prayers kanang gitawag og tiniblas no ang pagampo sa pagsigas adlaw etc. pasabot niya na dayon ang sunod inig hapon sa Thursday ang nabati schedule to niya a Last Supper, no? Ang pagtukod sa Eucharistia o katapugan sa tiil. Unya dayon ibalhin ang Santissimo Sacramento sa altar ngadto sa adto aron daghan ang makabilar, no? Human sa mga seremonyas hangtod sa alas 10 sa gabi para na sa adoration o vigil nato. Ug dayon sa sunod adlaw ang Biyernes Santo, putong morning prayers, ang tiniblas, unya magminaw ta sa i-hook up na to na ang gikan sa diocese ang kanang 7 last words no ang sida palabras unya sa hapon ang pagsaulog na to sa dito pagtahod sa balaan nga krus nya dayon ang sa hapon ang prosesyon sa Santo Entierro ug sa Sabado pohon atong yawhag ang kadaghanan sa pagpabilin sa pagpakahilom no a period of silence aron mamalandong ta baliko na to nga unsa ka kun way Ginoo sa atong kinabuhi. Ya kanang mga awahagon lang to kanang maguna-unag hudyaka ba una-unag kundat Sabado Santo pagani aya sa ato sa nang ipamalandungan ang kasolemne sa pagkamatay sa Ginoo no unya monunot na ta inig Domingo de Gloria nga maglipay ta sa tanang kalipay nga nibuhagay sa atong tinuhuan des pagawanhaw sa Ginoo mo nang ana inunot nato atong paghudyaka pagsaba-saba nga pagpadayag sa pagtuo dili kay saba-saba lang dili saba singgit sa kalipay kay ang Ginoo mabanhaw no nabanhaw siya ni ana sa abang mga detalye kalihukan na pangutana sa opisina tanawa ang atong mga posters o bulletin na to ilabi na sa mga Facebook pages sa atong radio sa Thailand Shrine o uban pang mga makahatag o pahinumdom kanato. O kanatong tanan, salamat kayo sa inyong pag-anhi. No? Sa ngalan namo sa among mga kaparian dire, Monsieur Juju, Monsieur Daddy, Padre Flore, Padre Winnie ug ako, among itonol ang pasalamat nga misanong mo ni ining atong gitawag hubong pamalandong sa Semana Santa. O ato sang pasalamatan ang tanan iabag nato ang atong mga bigating council, financial council o finance council, atong mga WISTI in charge, sa sukom di apo dire og katanan nga mga representatives sa matagsuna, mga leaders o kitangtan nga niya akaw dinhi atong pasalamatan. Pakpakan atong tanan, pakpak. Nga pakpakan pag nato nga moabot ang snacks, pakpak. Man.
Ano na agad? Halata ko to ba? Muna apil na sa sakripisyo. Ha? Nato nga tawa silang duha. Apil na sa sakripisyo na to. Kung away announcement, Mame, Tess? Do you have any announcement for them? Walay mga nay puno si Mame ha, nay mga pahinumdom sa atong pagpangalagad sa usag-usa. Ug natong tanan, salamat kayo sa inyong pag-ari ha. Sige. Salamat kay Father nga amo mong imbitahon inig seremonyas nato sa paghugas sa tiil, no? Ang kada zone dunay usa ka representative, ang leader, ang coordinator nga maoy atong gihangyo nga hugasan sa tiil. Since there are 9 zones, there will be 9 who will come to be washed, and tomorrow andam mo na namo sila para maandam sila sa seremonyas. So muna ang kada zone dunay usa ka representative para sa washing of the feet. So salamat kaayo, dili nato si piaton ang mga kalihukan kay di man ni pirmi kausara sa katuig. So thank you very much. Thank you kay Father sa enlightenment, sa pagtulunan. Shall we give a clap to Father? Amen. Bahala ko ay panihapon. So salamat kanang mangulita ato na tamo snack sa ato. Salamat, Mame. Salamat tutong tanan ha. Nindog tas katapusang pagampo, no? Salamat kayo sa pag-anhi. Balik ko na to ha, ang 9 leaders sa Batag Zona, mo'y hugasan din na mga apostoles at magiging tuig. Sila matong duha, no? Sige sa to, si Kuan. Laylain na, no? Pasiugdahan na ni Pope Francis nga, laylain sa itong hugasan aron makakita ta sa paghugasan na sa usag-usa agi o pagpangalagad sa matag usa. Katapusan na to. Uy, puta na? Sa ngalan, samahan, usanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among lagi itong amahan, kami mapasalamaton sa higayon ug panahon nga ikaw mitanyag gid kanamo nining kahigayunan sa matag tuig, ilabi na ang simana nga balaan diin among gihinuktukan ang kinabuhi sa imong anak nga nagpagkatao uban kanamo aron kami mahuban diha kanimo ang iyang buhat sa pagpangluwas niining balaang simana kun Semana Santa siyang pagpasakit, kamatayon ug pagabanhaw. Amo unta kining masunod sa among kinabuhi diha sa among pagtuo kanimo ug sa pag-alagad sa usag-usa kini gitawag pag-ampo, pagdisiplina sa kaugalingon ug pagmangihatagon. Mahimo unta kini nga pamaagi nga makapaduol kanamo diha kanimo sa among kaugalingon ug sa among isikatawo. Manangangig ikaw pasalamatan sa tanang buhat sa kaluwasan nga magihatag kanamo, ilabi na ang sakramento sa paghiuli nga amo tang dumdumon nga pagdawat nga makahatag kanamo kinabuhi diha kanimo. Salamat Ginoo, gumani kami sa pagpauli sa mutag sa tagsa ka panimalay ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang ihimong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasalagan namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa dautan. Atong sagpiton ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga bayang ang tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo.
himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Kitang tanan, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan putusan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manalangin kaninyong magagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Mayong gabi natong tanan. Salamat sa pag-anhi atong pagpakan ang Ginoo. Thank you, Lord. Imo ang tanan, amo ang